May buntag buhol sa ating mga kabing, bilianit, kaibigan. May gabi, may kadlawn, may hapon kayong tanan. Welcome na sa itong bagong episode sa Kalamay Express. Yung host, Rex Alba. Maragwa atong partner nga si Maye. Kumusta kagawad, atoy? Daghang salamat, idol. Hopefully, mo-feel better si atong kauban na kamayi. Kaya maramag under the weather siya karon. So, may buntag, may adlaw, may gabi. Kaya itong tanan, mga bulanon sa tibok kalibutan, ang atong mga kaigsunan diri sa Tagbilaran, mga kaigsunan nato diri sa Bohol, maayong buntag, kani, inyong host si Atoy. Welcome to another episode of Kalamay Express, nga Spooky Edition. Yes. Diling kayo niya kaman atay atong guest karon gabi na toy wa ta gadahom nga ining kuan kanang makuha ato ni kay una atong pag-guest na kuan niya sa una sa Bistak Chef na YouTube channel nato. Kumpat ko kanang 100,000 pa to nga followers karon 1.5 million ang followers ani niya. Nostalgic kayo. Mga nostalgic sa mga grupo nila niya. Gitawag ni siya Nostradamus sa the Philippines. May bawaan to kung ano later on. So, ato sa great to mga suking viewers na sila Marita Celada. Hello, good morning. Sila Maria Munel sa Japan. Ito inay mong kuan. Hello, mama. Love you, mama. Okay. So, unsay ka lang unsay mong gi-expect ang gabi una? Yes, karon daghan kay mga tao nga musuway og predict sa mga future sa kalibutan. Kani karon mag-expect sa usa sa mga psychic expert sa tibok Pilipinas nga nakit-an na niya ang nahitabo na tong iyang gipang predict sa una. Then karon swerte ta tungod kay mohatag siya sa perspective nga kita tanan nga naatay gift kuno sa sixth sense. Then ang uban nang wala na enhance or wala na develop, pero kani siya mo share siya sa iyang mga personal experiences og unsa pud siya unsay mga advantage o disadvantage kung kintahay na ata aning nga mga abilidad or gift. Then mutuo siya nga kaning usa ka ingani nga gift has to be shared for people and help them in how to go in their lives. So excited ta kayo tungod kay siya busy kayo hinghatag siya panahon nga maka-share sa atong Kalamay Express atong mga bulanon kay kani po siya bulanon po ni. So swerte ta kayo nga ang iyang kasing-kasing. Bisaya. Oh, Bisaya. So, kalbaan mo ganyan kay Tagalog, patay Tagalog. Na atong MGI Philippines na sina Sis Marlene Magat, MGI Philippines ug si Sis Marlene Abaygar, shout out. All right. So, mo greet sa atong mga collaborators, sa atong mga sponsors toy. Before taong padayon unya naay mga birthday celebrants nato. Thank you, salamat kayo sa atong Salad Master Panglao Village Court, pinakanindot, pinakalimpyo diya sa Panglao, Bohol. HTM Creatives and Virtual Events, Bistak Chef Channel nagyapon, DF Barbershop and ML AutoZone. Salamat kayo. Yan naatay birthday celebrants. Yes, ato mga birthday celebrants karon na si of course our very own President Carlos P. Garcia, 126 years. And baby Caroline Morhia Yumang. Then si Dr. Marlon Moria Borja, Ariana Blanche, we have BM Jamie Omentado Villamor, og Rowan Alba, James Blancafor, og si Rex Campos, happy birthday. And napod atong SK. Sister Chairman to. Kasi ito kauban na to. Then akong sister-in-law si Anjin Porha. Happy birthday, Nanay Monique. Nanay sa tanang mga pag-umangkon. Happy birthday. Kauban na mo sa PYM na si Wilma Torion Diaz, GS, si Milagros Gallego, mama na nila Ada, si Gay Angkog, si Ate Gay, Andrea Carlone, si Nangminda Kennedy, Elisa Pupos, then si Kaloy Rimulador, kauban na sa mga SG ng grupo. Then si Carlo Tinampay. Then we have Gary Pogs, Then si Angela Dominary, anak ni Anggong, birthday po niya karon. Then atong kauban sa SK si Ibiw Angelo Tibes. Happy birthday, Ibiw. May kinakusgan to sa SP ni karon. Ibiw English. Yes. Dog si Kate Ocordidos, classmate nato sa high school. Happy birthday tanan, happy birthday. Yeah, before ta mo padayon sa atong commercial ni ato introduce sa atong guest, ato sa i-shout out si Bernadette Alba, of course.
Kailan mo dam. Dapat tayo, happy birthday happy birthday sa inyong lahat. Oh, thank you so much. All right, so Toy, natay kuan po i-promote nga ang Piskay Art Group and Gallery naa sila kining event, no? Auction. Piskay Group Yes. auction. So art Aba. auction. So if you want to go sa Piskay Art Group and Gallery sa ilang Facebook page, active ka sila grupo sa Bohol. I hope na mabisita ninyo. All right. So when we come back, natay Paul, maapas pa tong Paul, mutuo ba mo sa tagna? Margi mapas. Okay. Na day na. So mutuo ba mo sa tagna? A, kaayo. B, binuang mana. C, duha-duha. Okay, so when we come back, atong basahon kung unsa inyong answers. Pwede mo ato sa Kalamay Express FB page ug mutubag sa atong poll. And atong naipaila-ila atong guest when we come back. We'll be right back. Water's rising, the dam is breaking in. Welcome back. Welcome back. So ato naghihimong episode ng ato ang All Souls and All Saints Day kay murag kanang last week murag daghan nagka-interest. So kining this week ato yung gipa-abot ang atong atong gibitar atong exorcist sa Bohol pero wala ta tagaag kahon pero naay siya dili lang ni murag mo performer sa season pod mo tanat niya later or nakita Yes. sa video. Yeah. So Toy, kining why paglangan-langan ato ipilailang atong guest nga gitawag ni siya Nostradamus of the Philippines. Unya kuan ni siya kining bag-o ni siya gi-awardan og sa scene sa Gawad Sining Award Psychic Expert of the Philippines sa 2022. So walay lain kundi atong special guest Miss J. Costura. Good morning. Hello, ma'am. Good morning, Miss Day. Hello, good morning sa tanan mga Boholano. So, daghang salamat sa pag-invite sa ako today. Miss J, basing kanang sanay mostly mo interview nimo mga taga Manila man talaga sara mga Bisaya no. This is my second time na mga Bisaya, taga Manila ang nag-interview and then meron ding international din. Oh. So salamat you guys yung panahon nga katong first na mo ila-ila niya toy kompat ko kanang sana almost 2 years ago 100,000 pa yung followers sa YouTube karon 1.5 million na ang followers sa YouTube ni Miss J. All over the world na. All over the world. Just Nga gitawag Nostranatics man tawag. Congratulations. Nostranatics man Miss J ang tawag no. Oh, mga Nostranatics, mga abangers na sila. Bangers. Maing buntag sa mga Nostranatics worldwide, sa mga abangers. Ayan. So, daghan salamat sa inyong suporta and mag-wait lang kayo kasi there's more sa mga inaabangan nyo sa YouTube channel ko. Oy. Alright. Sabi ni Maridel, lagi siya nanonood sa YouTube niyo po, oh. I thank you. Okay, so Miss J, napopular mo gid ang ikaw tungod sa katong imuhang prediction sa katong naay eroplano nga na crash sa naiya no at 2019.
Then No, of that course, was 2018. 2018, yeah, sorry. 18 siya. Unya pagka man samot pag yun, pag padung sa COVID, imo na nang gitagna nga naay mahitabo atong 2020. Oo, I was interviewed by Channel 2, ABS-CBN, kung unsa akong prediction na sa 2020. So, tulumi ka sidekick nga gi-interview. And then, ako rin ni kuan sa ila, ako ra ang murag lain og prediction kay they predicted good things sa 2020. So, ang akong prediction tong 2020 nga mag-ingat tayo sa sakit na dala ng hangin, virus siya na it can kill people. So, maato siya ang na-discover yung COVID last year. Wow. Unya Grabe. later guys, before natin kuan bangutana tag unsay posible mahitabo next year pod. Pero before we talk about that, Toy, kaning sa kaning kalag-kalag sa tuwad na maging mga pamahiin ng mga Pilipino, no? Mga old practices, kanang uban nga example sa kanang pagkaon sa minteryo nya din na ka pwede mo muda na balik sa gawas nya usay kung gawas ka muluksok ka og aso or kaning kayo aron mahibilin ang mga kaning espiritu nga di mo kuyog di mo sabay. So kaning sa imong sa silbing perspective na Miss J unsa may mura og in relationship sa mga spirits na bay mga ingana mahitabo nga mukuyog nato ang spirits o sa may sa imong experiences or sa imong expertise. Well, ang mga pamahiin manggod, nag-start din na siya sa atong mga mga lolog lola, sa atong mga ninuno. So, paano gid siya nag-start? So, we are colonized by different countries kasi. So, malaki din ang contribution ng mga yung karatig bansa natin like China, mga taga-Thailand. So, sila ang nag-bring sad og mga pamahiin sa ato. Ang pinakasikat gid na pamahiin sa ato nga mga Pilipino tuwing undas, pag may patay, ayaw daw tuluy ang lungon o luha nimo kay dili matahimik ang kuan kanang namatay, no. And another thing, dili daw ka pwede nga manilhig, maglimpyo pag naay burol. Another is dili daw ka pwede maligo og manamin, manudlay pag naay patay, no. So, nganong inana man ang mga tradition or let us say mga pamahiin, basically, mao gina siya ang gikadak-an sa uban sa to, especially sa mga kuan ba kanang mga bukid-bukid sa mga so ginagamit gina siya to educate people sa una og kanang kuan ba kanang sige tawag ani mura bitaw tudluan nga dili magpabadlong ana. So muna na ginagamit para hadlokon ang mga bata sa una, but then there are mga traditional na mga pamahiin na sometimes it really happens, no, yung pag namatay ka or pag namatay, pag ilubong na siya, kinahanglan magbuak kag plato or something like nababasagin to stop the tinatawag nilang pagkamatay sa mga family. Kaya naman ko gitawag na sundo or chain. So para may stop na siya, magbuak ang uban og mga plates. Napoy ko kanang rosaryuhan, di ba? Kasagaran mga patay na rosaryuhan gigunitan dapat before na siya. Ilubong. Kay ang paniniwala man gud ana kasi di ba, may mga uban nga magpabalon og kanang mga rosary and they have to cut it off. Kay ang rosary man gud is kuan na siya, mga mystery na siya ba, so kinahanglan maputol ang paghihirap sa isa ka kalag or isa ka tao nga namatay para di wala siya burden, mao nang putlon ang rosary. Mo dire kay abi no pasabot na putlon aron way mo sunod kay ang kasauban para wa daw mo sunod, magbuak daw plato or kanang baso kung unsa na lang. Pero ang kanang kalag-kalag karon, no, sa mga mga millennials
mutuo pa paghihapon sa pamahiin. Murag nanay nausab na gamay no. Yeah, there's a lot of changes no for what I observe. Iba jud ang sa una nga panahon compared dito, especially dito diri sa Manila, murag kuan na lang yun na lang gid ang kanang gasunod bitaw sa mga pamahiin. So it really sa una kay di ba pag naay namatay bawal ka mag video kay bawal ka mag rap, bawal karon diri sa Manila they can pwede sila magpa-music, pwede sila magkantahan nila ang patay. Pero lahi na jud diri, pero it's kung babalikan kasi natin, mas maganda yung old ways ng mas solemn siya, mas makikita natin na nabavalue talaga natin yung paglalamay ng isang patay no. Ngayon kasi parang slowly na-change na gid siya. Pero ikaw, Miss J, sa mga experience sa mga kliyente nimo, nana ba miduol nimo nga kliyente tungod kay wa misunod sa pamahiin? Yes, no. I have a lot of clients naman dire kay regarding with the pag naipatay. So they notice bawal man gud ang kanang lungon nga pag ibutang nimo ang patay na asyay inch ba nga sobra. So dili siya pwedeng kanang naay unsa pa na siya murag luag bitaw sa tiilan kay that's indicate nga na siya'y kwaon pa. So kinahanglan pag naipatay kinahanglan tama lagi ang sukat sa ilang lungon na. Unsa may nahitabo ato Miss J nga katong kliyentihan nimo? Sunod-sunod ang ilang namatay na mga family. So what we did is we visit sa katong gilubngan and then I asked for a prayer and then nagbuak mi plates para to stop the chain of yung pagkamatay bitaw sa family nila. Oh, okay, sakto des. So tinuod gid kagawad atoy. Mo nahinay si kagawad. O dala. Okay. Mo tinuod gid no? Kina ginahitabo ng mga inana. So, another pa na meron ako mga client dito, hindi lang iisa, yung pinagbabawal ko kasi sa kanila, especially pag may mga family member or family members silang nag-suicide, ang pamahiin kasi nila is yung itago bitaw ang kanang PC or mag-cut sila ng PC to keep kay swerte daw. So I advise them na dili na siya swerte kay mo na cost sa pagkamatay sa tao. Kailangan i-bird po na siya, iuban na dito sa kadtong namatay. Dili na siya pwedeng itago kay malas man na, di ba na swerte. So for those of you as right now, me as a psychic expert sa akong mga experience, so kung kinsa man tong mga naay ka mag-anak nga naghikog, nag-suicide, it's not advisable for us to keep the part of, like for example yung lubid nga gamit or habol kung unsa man, we have to take that away na kinahanglan ilubong po na siya or ilabay kay maunay cost ng pagkamatay sa atong family member. So gadalan na siya malas din na siya dalag swerte. Oh, so nana po no karon po kuha na kadungog na. Kay si Miss J po kagawad. Kuha po ni siya kanang pirmi ni siya duulon og mga kanang ang iyang advocacy makatabang bitaw sa mga crime bitaw. So dili lang na siya ingon nga kanang card reader or muhihatak prediction. Yang advocacy makatabang sa mga nasa nasa pulisya sa mga kung unsay nahitabo sa mga let's say na mga crime or even mga tragedy, di ba Miss Jay na mga kuan? I'm very lucky na I'm being trusted by the authorities here in Manila nga pag naa sila yung mga high profile cases, ani sila sa ako and they ask for help. Ngayon sila sa akong tabang to have a clues kung unsa ba gid ang pagkamatay sa tao, kung tinuyuan ba na siya or ginaplano. So at first it's very hard kay kuan man siya
usay life threatening kay mga dagko man pud nga kaso ang imong ginahandle. Pero I'm very proud of myself kasi we as a psychic, especially sa ibang bansa ba, we are being used to para maka-channel sa mga supernatural thing, and we like me, naghahatag pud kami mga leads bitaw sa mga authorities kung unsa ang mga gisuot sa suspect, kung unsa ang gigamit, asa ang mga kutsilyo gipamutang ana. So it's very hard, pero it's a calling and it's a gift kasi siya. Pero go ahead. So, Miss J, unsa man ang spirit mo musturya nimo, unsa man ang feeling nimo nga mo guide nimo through the investigation? Lisod siya explain, no, pero meron na po na gaanhi sa ako, mga tulo na kapare ni visit din sa ako. So I asked them kay usay di man nato gid ma-please ang uban tao. No, I'm not against with any religion, so I do respect them. Dito sa balay nako, naay mo pila nga at mga Muslims, mga kung unsa na lang mga religion, they are welcome sa balay nako. But then there are persons or people na magaingon gid nga evil, you are talking to the spirits, and so it's a cult. So I asked a priest na nagpunta dito ni Andy diri sa balay ko nga, Father bless me kay maigaingon nga I'm evil kay I'm talking to the spirit. So the priest explained it to me na depende daw sa sitwasyon, based on sa iya sa Bible na daw mga gifted nga tao nga mo istorya gud og mga spirits. So we have Joseph the Dreamer and Mama Mary nga nabuntis by the Holy Spirit. So mag-fall out lang gud siya pag bad ka, pag ginamit nimo ang imong gift sa witchcrafting. So mao na siya ang pagbarang, mga pagyaga-yaga sa mga spirits, like playing Ouija board, mo na siya. Pero if you use your gift to help yung spirit, or kung matabangan ang family, mao na siya giingon nga depende gina siya sa sitwasyon. So pero samtang gatabang ka sa mga biktima, Miss J, di ba kuan kanang naapoy kanang mga suspect, murag di pa pud hadlok sa imo ang murag wabay threat kani abot pa si mo og imong pamilya na kinanap mga bata karon. So how scary is it na kanang karon nga murag dako ng pamilya o nihuman murag na known na imong pangan nga mutabang ka sa mga pulisya, ang mga suspect murag pa ba kay mga death threats na niabot sa imo? Well, kaluoy sa Ginoo, no, wala pa man, pero atong na-expose ko sa Tulfo, si Tulfo nag-ask man gud sa akong help to resolve a crime, no. So mas medyo gidoble lang namo ang security sa balay for the protection sa akong mga kids, no. So far karon wala man, pero extra careful lang gid ta kay usahay mga dagkong tao pod ang atong ginabangga, bisag mga pulis o mga drug lord ginabangga ginato. Ang ako lamang gud, pray lang gid ko nga dili jud ko nga kanang di ko pasagdan sa Ginoo ba, kay I have a calling, I have a mission. So I believe naman kung wala kay gihimo nga daotan sa imong isig katao, God will protect you from harm. Amen. Tinuod. Kagawad na pa kay sumpay imong pangutana? Yes, bahin aside sa wa ba poy murag bad spirit nga mo hinder sa imong investigation, or puro sa bahing facilitate ang imong experience through sa connection nila, or naa ba gyud mura og example naa tiri murag himbabag pod nga spirito nga mo hinder sa investigation, wa ka experience ana? I had a lot of experience, no. Usually gakuan man gud ko, sir, mutabang ko sa mga tao ang diri sa balay nga
mga barang kulang, mga palipad hangin, even possession. So we have a lot of case regarding with the actual possessions. And this year, nakahilak dito kay sa akong experience, no, namatayan mig isa ka ditabangan namo na wala na kaya sa iyang katawan. She's being possessed. So I actually saw what happened kana nga ang iyang mata kuan gini gawas ng mga ugat ba pati sa iyang lawas, tapos gigukod pa na ako siya sa hospital and then sa morgue. I asked them, the family, na dili sa namo ipa-embalsama within 24 hours, pero dili man sa Manila di man siya pwede, so within 6 to 8 hours kinahanglan na gid siya ma-embalsama. But nung na-embalsama na siya, yung mga embalsamador natakot kasi madami siyang mga scratches sa likod, tapos na siya kuan ba lagom sa tuhod nga, ang iyang lagom nag-form og iyang nawong. Wow. So I have the pictures, pero hindi ko napasa sayang, pero it was being documented na sa YouTube channel ko, and then may mga na-capture din kaming sumasagot while I'm doing nung nakipaglaban ako doon sa bad spirit. So yun yung pinaka memorable sa akin kasi gigukod pag ginako siya sa hospital that time. Nung gidala siya diri sa balay, gidalungan siya og upat ka laki nga sobra gid siya kabugat, and then kadtong ako na siya gitabangan, so okay na siya for 4 days. Ningon ko sa iyang mama nga ayaw sa mong uli sa inyong balay kay nagahulat sa inyong anak. Pero accidentally ni uli iyang mama kay nag-vote pa, nag-election, and then nibalik sa balay nila sa iyang parente, ni syagit ang babae kay nakakita siya ka ng anino nga matangkad na anino. So that was the time na collapse ang bata, nga nitawag sila sa ako ingon sila nga Miss J si kuan nga na collapse nga akong gistorya nga wait lang mo anha ko sa inyo, niginhawa pa siya patong pagdungog nga kuan nga mo anak ko sa inyo, wala na dahil nang luspad na dahil siya, tapos walay findings ang doktor. Wow. So, kita ko itong episode, bugat kay ito, grabe. Bugat, grabe. Gamay nga tao. Pero, kanang nabuhi dito ha, niya namatay, eventually. Oo, namatay siya, tapos ang di kukuanan gud namo no kay katong iyang pasa ba iyang lagom sa iyang tuhod nga nag-form sa iyang naong jud na bisag ako I was being surprised na paano siya nangyari, ana ba? So ang during sa pag-embalm niya, ang katong mga cuts sa loyo or scratches sa loyo, bag-o to after na to sa iyang pagkamatay? Bag-o. Fresh, gipakita sa ginikanan. Ang ginikanan po duli po ma-explain nga nganong naa siya yung mga kambras sa likod. Unya na siya yung mga lagom-lagom po. Wow. Pero kanang imuhang mga experiences sa exorcism, Miss J, kana gift magina maski sa Catholic faith kuan man tino kanang dili tanan exorcist nga pare, dili tanan pare pwede maghimo exorcist more na gani murag education sila para sa mga gifted nga pare. Kanang imuha Miss J, giunsa niyo pagkahibaw nga part sa imong calling is to be an exorcist, kay dapat magina ligon kay faith. Faith tinood, grabe. Okay. Actually naapoy gakuan sa ako, dili man ginato ma-please ang ubang tao nga mana sila nga nganong kay Miss J man mo ana nganong wala man mo adtong pare ana. Ang the problem in our society manggod kay kung muduol pud sila sa mga kuan, daghanay mga requirements. So daghanay mga requirements, so emergency case gud na ang mga panghitabo no. So malang nang napaka-sadness part nga muduol ka sa isa ka, let's say kung unsa man ang makatabang, pero dili pud dayon sila makatabang kay daghan yung mga requirements, pa-schedule pa ka, daghan pa yung mga appointments. So usually dili pud nako sila ma-blame ang ubang tao nga muduol sa
kagaya nako na gifted and we have the privilege nga makipaglaban jud sa mga entity nga di nato makita no. Ang na-discover na ko siya, dili man nimo kinahanglan nga i-train ka. Di mo kinahanglan nga magpari ka, i-train ka para you have this gift of exorcism, no. I believe that kung willing ka to sacrifice yourself and malinis ang intention mo, malakas ang faith mo kay Lord, kaya mo makipag-battle sa evil. So kung naa kay mga ano nga imong murag imuhang gamit gid Miss J kay rosary, di ba? Rosary mo. Yeah, I have a rosary. Even pag nagre-reading ako, hindi ako nagre-reading na wala yung rosary ko because I always need a guidance. Kasi ang ako abang God, dili ko magpataka lagbasa ba kay kinabuhi gud na sa tao ang imong gitanaw. So kinahanglan to do that correctly na kay guidance sa taas, di ka magpataka arag kuan. So kung pahawa ka magpahawa ka og laing ka ng espiritu like na-demonize na kay mga pasahon nga mga Latin or gikan na gid sa imong kasing-kasing ng imong gisulti. Yes, I have my prayer and then I have my holy water, the rosaries, ayan. So pag dili po nako kaya pod mag-seek man pod mig help sa mga expert pod like mga pare. Mayo. Pero pag engage man gud nako, pag kaya lang lalo na pag emergency, kaya nang gina siya kay life good na, it's a life threatening po na po sa kuan nga. Tama po yung maanhi ko diri nga mabalance na ako kini siya nga wala gid siya possession as psychological problem. So compared bang nimo kay mapili mo ang isa ka tawo nga na-possess compared dito sa acting lang o naay problema sa For example, mga kanang bipolar, na may duha ka identity anang bipolar, so may bawaan nimo. Yes, may bawaan na ako no kay napog kay client last year. Natakot ako, nahadlo ko kay dako gud siya nga laki and then bipolar siya ba, ang giingon sa iyang ana daw siya barang kulam. So pagtan-aw na ko nga sir, wala man kay barang kulam. Na ako'y nakit-an diri nga nakagipang inom na tambal tapos na kay psychological disorder which is bipolar ako nakita sa imo. Iyo mo ko gigumitan. Iyang gialsa ang akong duster ba kay galong just man ko. So sa una man gud kay naga-reading lang ko sa akong room. Yun lang. So me and the client lang gud. So ampo lang jud ko nga pero wala ko nagapakita sa iya nga nahadlok na ko pero deep inside hadlok dito kay dako gud siya kalaki nga siya nga Miss J, wapo man ka sa personal niya. Nagkuan naman siya, gunita naman niya akong legs, niya itaas naman niya. Ampo lang siya ko nga, naay mo sulod ba? Maayo jud kay ang Ginoo kay naay taw din ni Saka. So karon pag nag-reading ko, nanagid ko'y bantay kay na-experience na magud ba ko in atong nga mga butang. Lisod. Napoy difference sa ulay. Okay, daghan jud mapila diri sa balay, nag-start ko reading mga 12 noon no. Ang pinaka-record holder namo, nag-start ko reading 12 noon. Natapos to kinaugmaan na sa buntag na mga 10 AM. Oh my. Yes. Tulog lang kog isa ka oras kay naa naman po inipila. Pero karon usually natatapos ako ng mga 11 or pinaka-late na ang mga 2 AM. Wow. Grabe, no? Wala, nakapa-reading ta ni Miss J almost 2 years ago to. So, kanang pwede na ito dalawang sa Bohol ni Pohon. Pero Pohon, mag-tour ta sa Bohol. I'm looking forward nga makabisita ko sa Bohol kaya ang akong papa, akong mga relatives taga Bohol no, pero hindi pa ako nakapunta diyan. Sige, mamista ta dire. So when we come back, Miss J, ato sang papahuwayin ka kayat when we come back sa after commercial break,
atong pangutanon si Miss J kung unsay mga remaining mga pwede mahitabo pa for 2022 and posible mahitabo sa 2023. We will be right back. Welcome back. Kauban ko pa natin si Nostradamus of the Philippines, Miss Pa-shout J. out day muna, idol, pa-shout out si Jarvis Umali. Kumusta mo diya? Daghan ko na sila. Shout out. Anya, si Juan po, ang mga taga Illinois, sina Greta, Ma'am Greta, I hope you feel better. Si Ma'am Greta, sila Nanay Nati, Tatay Gilbert, sila Victoria, o si Nick. Shout out sa mga taga Illinois na viewers. And ang atong poll question ganina, mutuo ba kamo sa tagna? Ang ang letter A, kaayo, 29%. B, binuang manaoy, 43%. Unya, C, duha-duha, 29%. So, murag ka na kasagaran viewers, kuhan ka na nasa B. Pero atong paminawon ang mga kuhan ni Miss J. Ano ni Miss J, ang nagiuban gyud nga ko dili matuo sa mga predictions gihapon no. Yeah, kasi iba-iba naman talaga ang paniniwala ng tao, no? Pero saka ka lang kasi mutuo pag imo na gid ma-experience ana. So but we have a lot of documentations, even the historical things na nangahitabo like Nostradamus itself talaga na meron siyang tinatawag na mga list of predictions na up until now is nangyayari. So yeah, tama sakto. So kanang imo Miss J na ba kay murag predictions nga way ahead or do you give it annually unsa may imong unsay paagi nimo? Well, sa ako, mag-base ko sa akong predictions or sa mga premonitions, once I have a dreams, no? Kasi ang akong gift man good kay usay pag na mga warning sign, ginapaagi siya sa akong damgo. So, this time, wala pa man so far, and I'm very happy nga wala pag hatag sa akong clear nga dream regarding sa mahitabo karong pagpasok ng 2023 no. Pero dili ko nahadlok sa isa kasakit na pod nga moatake sa mura bitog sa atong brain kay the last time na I had the dream murag akong nakit-an kay mga puti man to nag-start siya sa mga puti nga tao na they cut their hair kay sobra kasakit ang ilang ulo and then nag-spread out pud siya. So kani imong pananaw ani mo ni murag lain na pud nga mahimong pandemic in 2023 tanaw nimo? Yes to, pero I'm hoping na dili siya mahitabo. And then the another thing na akong na kuan damguhan kay na ako sa isa ka area or na ako sa tunga sa dalan mga sobra kainit ang akong na feel. So I'm very scared kasi murag mag-fight pud ta ani sa murag sobra kainit sa panahon all over the world, tapos shortage of the food kay ang akong nakuan sa akong damgo nga na ako sa tunga sa dalan sobra kainit unya gipaningot ko niya
niuga na tapos gaaway ang mga taong ako nakitaan because of the food shortage. Nailuting, no? Nailuting. Oh, okay. Hugtan na og mga food supply. Posible pod nga musumpay to sa mundamgo nga naay murag kining mga brain issue or murag kantoy murag kanang tawagan sanang kanang inflammation sa brain. Kaning depende na meningitis meningitis. Posible siguro. Pero kaning pero sa 2022 Miss J napabay tan-aw nimo napatay paabuton nga grasya or kanang mga kakulian good news. Good or well karong ko I'm very happy sa akong na-observe diri sa Manila kay you can go around na without wearing your mask. Nag-wear ka na lang ng mask pag nasa mall ka, sa mga hospital. So, it's indication na really fight the battle of COVID na okay na siya. And then, medyo okay na dito din ang mga establishment, nag-open na. So, it's coming back to normal na talaga siya, no? And ang another naman na sa na-feel ko pa, meron pang duha ka bagyong mag-cause of mga floods diri sa Manila. Sa Manila. Within this year na siya Miss J or next year na? Bago matapos ang taon. Kay katong nahitabo sa Mindanao lately, ako man po to siya gi-predict, no? Sa akong mga friends og another interview ko last year mga miaging bulan nga maigan og floods ang Mindanao. Amo to nitabo, no? Recently. No, matinitabo sa recently lang. Pasalamat ta diri sa Bohol hinera nay mga gamay nga bungkag pero dili gyud nga maka pareha atong nitabo sa audit kay December na ba to audit, so it's gonna be doon na next month ang atong anniversary. So yes, haglok ang mga tao na fear gyud naka-develop og fear. Yes. So hopefully maayo na ang mga maabutay nga mga sitwasyon dire sa Bohol. Unya kanang aside sa for next year Miss J, nakaingon ka nga na more katong more rabies like nga kung ano nga magsakit sa utok. Oo. Nababay lain nga nakuan nga mahuman na magira ka sa kuan sa Ukraine. Well, kada pod na siya, ako na siya gi-predict last year, no? Na ay gera mahitabo, ako na siya gi-post yan. So, I'm hoping na wala na yung mga negative things will happen, pero I'm looking forward, Sir Alva, na before mo pasok ang January is magkaroon tayo ng another interview sa forecast by 2023. Yan. Salamat kayo Kasi sa panahon. Today parang month of November ang wala pa jud ko damgo nga latest na mahitabo, no, pero I'm looking forward na sana wala na, pero it's too early pa man gud nga maghatag og prediction, so mas nindot na siya by the end of or December Okay. Sige. Atong i-guess sa mas medyo year ender. I hope year-ender. Brad busy biya kayo. Unsa kay kaugmaon sa Kalamay Express, Miss J? Well, let's hatakin natin ang positive, no? So wala imposibleng mailagid ni ang channel. Yes. Salamat kayo. Bon, salamat. So, hopefully magka-service kita sa mga Bohol, mga taga-Bulanon. Napa ba kay gusto i-kwento ni Miss J? Yes. So Miss J, ang example sa experience niya, sa personal experience Miss J, kay usahay kana pa tong mga spirits kay musud man na usahay maka maluya baka kung kitay mo fight ka against aning nay bad spirit or any experiences nga maka-drain labi na dili ra sa spirit kundi dili mismo ang emosyon sa tao tungod kay ang kasagal mga tao mo duol nimo gada o kasakit gada og kamingaw. So unsa may mura og ma-feel ba na nimo, then unsa pud mga pamaagi nga imo na siya mo re-energize ka sa imong kagalingon.
Well, sa ako, no, they are very surprised, lalo na kanang mga parehas po na kung gabasa o gagamit og mga tarot and cards. They are very Yes. surprised kasi as asa daw na ako ginakuha kong energy kay sila gabasa sila, let us say 7 persons a day or let us say 10. Maluya naman sila ako kay kaya man ako magpila pa na siya. Pamilya. It's, basta ang ako agyod is yung faith mo kay Lord, and then kailangan dili lang kagabasa, dili ka lang garid dahil sa pinapakita ng cards, kailangan lang naagid kay kuan ba the willingness Yes. kanang sa imong heart gid na gusto pud nimo ang imong ginabuhat para ma-maintain mo imong energy kay sa ako halo-halo manggod na ay crime, na ay possessions, na ay mga love life lang, mga mellow lang na mga readings, pero bisag ako natigan ako where is the energy coming from, no? Pero I believe sa ako na rosary, sa akong pag-pray, maura din na akong may bawaan nga maghahatag sa akong kusog ug protection. Amen. Amen. So, Miss J, kung na kay mga favorite verses sa Bible, okay ba nimo i-share? Kung na imong Honestly, no, dili jud ko gabasa og Bible, dili pud ko pala simba. I have my own way to communicate with God. Tiga simba lang ko pag naagi time. So Yes. dili gid ko biblical na kuan na tao, pero ang ako magud pag-pray kay sa akong gidughan yan. yes, Diretso. personal communication, personal relationship Yes, with God. yes. Amen. Amen. Miss J, kung naay Prophet- gusto nga, kung naay gusto mo mo pa-read, mapatarot reading, card reading nimo through kaning sa laing lugar, pwede man, di ba? Online? Yes, How I'm would you be able doing to get hold of you? I'm doing online reading, no, especially sa mga overseas workers. I have admins, so you can follow me sa akong Facebook page, J Costura. So may mga admins ako doon. You can message them, and they can fix the schedule sa inyong reading. And sa ako mag personal account, di na ako ma-handle kay sobrang nakadaghan. So meron akong mga 4 admins to fix the schedules. Very good. And kuan kanang be careful lang sa mga kanang mga scammers kay Yes. So sa mga gatanaw karon all over the world, sa mga Buholano, be careful mo sa mga scammers kay daghan na gid may experience na they use my pictures and pictures po sa akong mga admin. High-tech na ba sila karon kay kuan gagamit na sila GCash. So remember, wala ko GCash account, dili sad na ko ginahatag akong bank account. Ang isa sa mga inyong indication nga fake na mga dag kwarta unya, ang gagamitin daw na baraha paliton pa og kandila. No. And kailangan ang inyong tandaan sa mga gatanaw karon, pag dili verified ang GCash number, so it's not us. So kana pa lang sa kuan magduda na mo nga dili siya verified, pero naamang gyud mga kababayan nato nga kuan ba nga mailad or madalagid sila. So karma, I believe in karma. So yan. Ila ko yung mga tao nga mo take advantage mo, ma'am, nga Mo ilang take advantage. kay nami Maluoy ko kay ang most of the victims are mga nasa ibang bansa, mga overseas workers. So sila ay kanang kuan na sila ba nga eager sila nga maistorya ko nga ma-resolve ilang problema. So dili sad sila kabantay nga ang nangayo sa ila is scammer, tapos yung GCash number is hindi verified. Yan. Yes. Kay nakoy nasumbong ni Miss J ato kaniadto kay kuan nagsana kanang nagpretend nga si Miss J. So careful lang mo kung kuan dapat i-verify gid ninyo. Tawagi kung mahimo. So Miss J, Yes. Tumagin.
kanang unsa ni I hope ma-interview ka na mo sa year ender sa Kalamay Express. Kana Salamat sige wag gid nausap ni si Miss J abi na kung di na maduol ni siya kay nagaduha kog duol big time na kayo. Big time na. Ma'am, thank you kayo. Thank you kay ma'am. Thank you kayo sa inyo. Maraming salamat. Napaka gusto mo open world to ano mo bubutan. Always lang mag-pray tayo every day, nga magpasalamat ta sa atong mga blessings nga na-receive, big man yan or small, and then be good to others. And please, mga taga-Buholano all over the world, you can subscribe my YouTube channel, J. Costura, kung mahilig mo sa mga nakakatakot na mga content. So I have that. Yeah. Alright. Ang salamat. So yeah, Jay Costura ato mo kuan ga kanang magdako kayo improvement ang channel ni Miss Jay murag nagkuan murag tinuod nga salida but ayo pa invite sa Bohol si Miss Jay toy. Yes. Kay ma'am daghan kay mga storya dere atong bisitaan. Daghan tag bisitaan dere. Yeah, So, mga hopefully, taga-Buholano, I'm looking forward na magkaroon din ako ng experience dyan to ma-explore natin ang mga lugar na pwede nating magkaroon tayo ng mga ghost hunting. But not only that, expose din natin, i-showcase natin kung unsa ka nindot ang mga ang Bohol for the tour. Salamat Tourist kayo, na ate, Miss promote Jay. ang Bohol, ma'am. Salamat Thank kay Miss Jay you. Costura. Salamat kayo and God bless and stay safe. God bless. Thank you, ma'am. God bless. Thank you. So, idol, marag. Man kayo grabe ka simple butang kita siya. Nya natay basahon na ito yung ikuan ni Marites. Ikaw ko nagkagawan Sige. sa kagawan. Okay. So, please read Matthew 12, verse 43 to 45. Kapag ang masamang espiritu lumabas mula sa isang tao, siya'y gumagala sa mga lupaing tigang upang maghanap ng pamahinggaan. So, ikaw, di ba, sa idol? Kung wala itong matagpuan ay sinasabi sa sarili, babalik ako sa tahanang aking pinanggalingan. Pagbalik niya ay makita itong walang laman, malinis at maayos. Aalis muna at magsama ng 7 espiritong mas masama pa sa kanya. At pagpasok sila ay manirahan doon. Dahil dito ay magiging kalagayan ay masama ka sa kanya dati. Ganyan. Okay. Murag mauna nahitabo sa katong iyang client nga negahuwat. Naay gahuwat. Oh. Grabe. Kuana si Dang Ponto mi recommend ni Father Jerome Rosales katapat among gi contact ang kuan ang kining Iyang office. office pero mi decline sila sa guesting. So I don't know kung naa sila dapat pa clear ba sa obispo. Yes, okay, murago nag-opisina nga dapat may clearance. Tinuod niya ang ilang mo ginang mura og may protocol sila kay di man po pwede ma-disclose kung unsay bahin istoryahan. So basta na pod maka-access ta nila pohon or maka-share pod sa mga experiences ug unsa poy mga advices nila nga kita mapalayo sa mga nganang mahitabo nga may mga bad spirits. So kami unta tog nag-abot sila ni Father or ni Miss J kay kanang sa akong gisulti pa kanina dili basta-basta to maghimo kang exorcist. Unya tinuod. Si Miss J hadlok pud ba sa iya ba nga mo kuan sa atubang siya to ba, di ba? Tinuod kato bitong sex mangutana unta kaniya kay mo share unta katong nahitabo sa una sa high school nga dapit sa tamblot nga usa sa among silingan dere nga na possess taon ang bata then dako ni mga hagbong nga sensiyo gikan sa ato. So mura og tinuod to mo likay na gud tamblot din na gud tuig adto na mo tuig sa espelas naog sa Jiclare no. Grabe to entire school year to di mo maagi to nabita. Hadlok ka. Kung bahina ba, ingon sa Marites, bisitaan daw ang kuan, Exorcist and Healing Office sa Valencia, Bohol. Sige, Tess, kuyog na Tess. Kuyog na lang kuan, lang suroy. Kana. Salamat, Salamat Tess. So, nahuman na ginatong kuan. Salamat. Nahuman gyud ang atong All Saints ug All Souls Day nga episode duha ka semana. Unya, Yes. before na to i-announce ang atong next episode for next week, unsay update sa
sangguniang panglungsod sa Tagbilaran. Oh, kaning karon muna tag acting vice mayor ta karon ipalandaan ta kay ang atong Mayor Jane Yap to sa Singapore hing vacation, relax with the family. Then si Vice Mayor Adam Mahlamoy acting mayor karon sa City of Tagbilaran. Gahapon na dakong okasyon dito sa CPG Carlos P. Garcia atong programa dito sa Kapitolyo. Siya mo hing representar, si Vice Mayor Adam Halang mo hing presentar sa City of Tagbilaran, hingatag siyang mensahe. So kita sa SP na to, focus kay punta atong last previous atong session na atay bisita nga from Manila nga i-introduce pud sa ilang kaning usa sa mga dakong problema nato is ang garbage collection. So hopefully makakita tag solusyon gyud ani ma-solve na to ni mga 80% kay karon daghan kayo ang atong problema sa kalsada. So ato nang paningkamutan nga ma-minimize or cost efficient ang atong approach. So naay kumpanya gahapon or miaging was the Tuesday or Wednesday nga presentar sa ilang equipment nga naay machine nga mo reduce sa atong mga waste unya mo recycle magamit sa refueling sa makina itself, makagamit pud mo produce og diesel, kerosene byproduct sa makina. Then mahimo pud siya og fertilizer sa mga end product ng carbon. So multipurpose na pay machine kuno pod nga mo generate pag electric. So we are going to that side nga mga advanced machines ang atong gamiton para mo solve sa atong mga problema. Then hopefully magamit po na sa main nato nga murag collecting open landfill nato dito sa Albor. Basta na pod mabot sa panahon labi na sa progressive approach sa atong gobernador karon Ari Sumentado nga makakita kay solusyon, dili kay solusyon para karon kundi solution for the future in the next 10, 15, 20 or even 50 years. So hopefully magtinabangay tag tanan diri sa Dagwayan sa Tagbilaran ug sa probinsya sa Bohol nga makahatag ta og we call it a sustainable development. Dinagko nga progreso pero ginagmay nga impact sa atong environment. So muna busy diri idol. Busy na kwan si Marites na Diabetic Days karong November 14. Diabetic Days karong November 14 pohon. Update lang ko sa video. Sige, Tess, atong tabangan unsay ka-assist na to kay ata. Let us know. Yes, ang atong Kalamay Express. Okay. So toy next week atong paningkamutan nga makuha na to ang side ni Mayor Reza Chato og sa kining si Antiquera Councilor kuan si Sniper. Mahatag sa then bahin sa tubig ni unsay mga bahin sa tubig. So atong paningkamutan makahatag sila og panahon nga ma-explain unsay nahitabo sa atong water sources diri sa Dakbayan sa Tagbilaran kun dili sa tibuok Bohol, dili pud Bohol kun dili Cortes, Tagbilaran, Corelia, Dawis Panglao or Baclayon. Kana. So I hope matagaan ta nila panahon next week. So ato paningkamutan and I hope pagpadayon mo sa inyong suporta sa Kalamay Express same time alas 10 sa buntag Sabado diha sa Pilipinas. Daghang salamat. Stay safe. Kini yung host Rex Alba si Maye day nunag kuan medyo kining nagpahuway sa karong gabiuna pero next week na ato si Maye nunag. So salamat kayo. Next week kanin yung host Rex Alba og inyong host si Ate Tralba og atong kauban si Maye nunag kung ang mga bulanon magkigstoryahay kinabyuhan. Thank you. Salamat. Si Ebeo, tan-aw rin ka, no? Salamat, Beo. Happy birthday.
dam is breaking in.